Hello, kumusta ka mo? Ano yan sa inyong alagad sa kanginan, Trifon Morales, and then my partner ka po na ko diri si Juan Ditayat. Kumusta ka mo tanan? Nagpamati karon tibuok Kabisayan ng Mindanao. Asap kita, always say a prayer. Unahon din nato ang papanalangin sa itong labang magkakahom. Lord, thank you kayo sa mong gihatag ka na mong grasya, matag adlaw, o ang kalinaw sa tibok kalibutan na mong ipangandoy. Gihatag sa kanimo. Salamat kay Lord, salamat kayo. Thank you kayo. Okay. Bueno, atong suwatan po karong atagan ng pagdagad, no? Pirdaha kinis usa ka babae nga nagpatago sa ngan nga Lita. Kini ibatan og duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kagsunan ang atong singer si Lita. Kini akong problema bahin ni sa kong bana nga usa ka minero, pero kining kalisod gud sa tao bisag unsa ka delikado sa trabaho basta maka-income lang buhaton gyud. Pero aro inyo yung masayran ang tinuod nga istorya no, ingon man gud ini ang mga panghitabo. Awit ko'y iyong pakinggan at laging tatandaan. Mahal kita, pag-ibig ko'y tanging sa'yo, sinta. Ikaw ang lahat sa akin at pakamamahalin. Ikaw at ako, sana'y laging magkapiling. Day! Rita, Day! Hala, naabot akong bana. Hala, sa'yo din na uli. Day! O, para ba kung Where are makalungag you? at tayo gigutom na gidiron. Ako ang tuon, bi. Duhong, sa'yo lagi ka. Oh, yes, ang sayo ko. Sa uwan ko niya. Di man may musuod bis tanil. Kay humo kayo ta. Basi hunlak pa noon. Ah, mao ba? Unya, halawa, para ba ko kalungag ko sa'yo? Ah, sige. Huwag problema. Pahuway lang ko doon sa kwarto. Sunda ko doon, ha? Ah, ala no? Ayay ka, wa na. Bugha na sa kuan. Kabutakal ini akong bana, uy. Kada adlaw namang ginisiya, mura mag straight to the point. Ay, maligo sa ko kadiyot, bi. Igo nga makapahuway siya. Kaya sa din mo. Ganina na kung paabotin mo. Pero adto kay Junior. Kadiha naligo pag ganita. Mudayon na ba kagreklamo nga manimaho ta. Ay, sus. Unya, tagoto niya, be. Ay, hala, imo man nagkipira akong gitapis. Wow, mo ko gipagita. Pero bida. Uy, tempay Murag na bulawang stanil ba? Hinahinaya ko Ay, pa. Hala, oy. Hala dong, uy, mo gini akong kapildihan. Uy, Unsa man na? Kaning mao ni akong kapildihan basta makakita na ko anang imuha nga murag haligi sa Kapitolyo. Sus, pagunita ko bi. Tay sa pauon Ano ka. naman eh, ha? Ubo kay bunal-bunal na kayo. Magadagan bitaw ka. Diri na ba? Ay, bro, sa day bida. Ay, lubaga. Ay, mabangki. Na, sa matay. Magadagan bitaw ka dire. Tuwan. Dali na dong, may kainit pa rin sabaw sa rinatan. Ay, wow, kaumot. Lamian lata ni mo day. Abaday. Kalami sa itong sudan. My favorite. Linatang tiil. Nga baboy niya kungkong. Maayo ka, linatang tiil sa baboy. Ako taon hotdog lagid nga way itlog. Nga gusto ka day. Tangan ito itlog sa Ayaw na lang dong, nagbaw na ko si imong hotdog. Sige na, kaon na, sige na oh. Day. Ay, sila ka ha. Nga naman. Basig mo, orbansin pa ko ba? Ha? Lagi. Og dili ka, okay na. May problema. Uy, ribansin lang. Asa ko hadlok. Malugot ang mahadlok man ko. Bisa kaduha pa ka makigribansin ako. Usa? Grabe kaayo kahiga lang akong bana. Ug ang nakabilib kaayo na ako ani niya. Kay bisag kapoy na kay siyang trabaho pero ining abot, mo punch in pag siya. Unya, Day, ito na ko. muli ra kang udto. Babasing dili day kay basig ugma pa may makauli. Unya unsa man pabawnan dalang ka? Sige, maayo pa dida. Kay ang ako ba, muli mo kita ko. Pero basig dili ko tugtan ba. Basta do na gilit ako operasyon day, ditso na magod. Palihog lang ko ni bit, pabawnin lang taon ko. Pero pwede ba makauli? Mapauli ko, basta makauli ko. Sige dong kadiyo kay pusan ta kag baon. Puso na karon, mga hitsura pang osbon. Mugwapo. Sus, Marie, biliban ako ni Mari. Uy,
Musugot naman kagaway gawas-gawas din sa inyo. Ay da, mag-unsa man sa ko sa gawas, Mari. Ani ra gud ko gud. Bitaw sa noon, mas maayo ka, Mari. Kay wag yung kay kontra. Di ko kakakitag away. Kay ni araman ka din sa inyo. Da, kapoy ang away, Mari. Uy, may away na sa katre, bahalag paningtog maayo. Paning doon di ka anag maayo, Mari. Oh, Mari, uy, ikaw di ay dili ka panington og maayo sa imong ba, dili ka panington kung mag-on mo sa imong bana magabi eh. Umuskor na siya nimo. Da, di ko palington, Mari. Kay nga kung bana, mura naglutik. Huh? Upaw, pak-aw. Mana? Dali kay Mari, oy. Di pagkanit ta manginit, siya man na. Uy, kabati good ana. Bitaw? Ikaw, Mari, tagbaw jud ka sa imong bana, Mari. Ay, grabe, Mari. Uy, bisag manghang paning ako, Mari. Tagbaw gid kay ko, Mari. Kay grabe kay kadako, Mari. Murag lata sa sardinas nga duha ka sumpay. Ha? Kuya, wag ko. Lagi, Mari. Sus, Mari, inig human. Murag jud kog mabuang, Mari. Ay, murag maamnesia ko kadiyot. Ala, uy. Kanindot di ay sa imong life, Marino. Ako, wag do'y ayo. Hala, no? Kung mauna, pasagdalan di ay kas imong bana, Mari. Di siya maghuwat di ay. Hala, no? Ignaoy nga magdungan mo. Recorded by X Thunder Gaming. Dungan sa unsa man, Mari. Dungan ko gawas. Na, magtungan lag manood Miss Catherine, Mari. Ini ko man, na, biyaan ko sa kanahan. Kay manang siya. Kanya ikaw, Mari? Aw, utong na lang. Saon. Ini ko man. Ay, mudungoy man. Puslanan. Di naman yun mapuslan. Hala, no? Istoryahin na ninyo, Mari. Uy, kung unsay maayo. Nya pasabta siya maayo. Daoy, mauwaw ko, Mari, uy. Hala nga nagutang mauwaw man kayo nga magtiayon man mo. Bana og asawa man mo. Maulay kay unta. Pero, pasag din lang, Mari, uy. Manikay sikay lang kog ako. Mani kay sikay, Mari. Ay, mga to na lang kog karinderya. At ko mukha og hotdog. Hala, no? Naluoy intang ko sa akong kumari kay nahibaw ko kung unsa kadako sa iyang problema ug may nalang gani kay kini akong bana gawas nga solid kaayo lawas tungod kay usa ka minero solid pagid kaayo ang iya. Unya, dong. Unsa man? Adto na ka, dong? Oo, day, mga atar ko. Unsa man mo uli karong adto? Oo, muli, oy. Waswas ay daan, ha? Na? Labang ako yung mayo. Waswas ay daan. Sure ba? Sagot ka balibaran ko. Sige, sige, ato na ko, day. Sige, dong. Amping. Okay! Pre, dili pa ka magawas, pre. O, niya na ko ito, pre. Murag din mada, pre, kayo na. Tanaw naman ako, pre. Murag may aksyon naglihok. Anta, Yun, pre. mo anong lihok-lihok. Natural man na, kaya itong nigipina. Bito, pero ikaw, basta kaya ako. Una kong gawa doon, pre. Sige, sige, ikaw bahala. Una naman din mo, pre. Sige, sige. Ano, pero pwedeng balik ko, kamay lang ako trabahoon. Yung murag kapoy, kay sig balik din nila. Yun na. Oy. Bida, loya na kong lita. Nya din, loya pa. Lita. Wa na, lita. Una-una, nagili ko sa kawasawa. Murag, magigitay ko. Wa na, may aksyon doon sa junior ug bar. Porbida, kalma lang, junior. Wa na, ni kahit sa kadahan pa. Ayaw pagkapura, oy. Okay, alas 12. Indahang pa ka, oy. Oy, tubig. Ala, tubig. Ano gagawa, tinggalis mo ba? Ayun na. Murag na itubig sa, murag matarog. Makatarog din sila. Oo, saan din ako? Murag, bidahon ako. Ginoo ko. Ang tanil, murag, nahulak ang ako inokon. Agay! Ay! Ala! Ay, ang ako, Junior! Natukas ba to? Ala! Napisa si Junior! Bakit sa pamanay wa makagawa sa ilawom? Si Paredelio, sir. Tuwa ba sa ilawom, sir? Usa! Uy! Ipaan na pag-rescue operation ha! Kailangan na maluwa sa dilyo katuwa sa ilawom! Lihok na mo! Yes, sir. Unsa? Ginoo ko. Si Dilio nakapunay sa ilang tunnel. Ginoo ko, taon. Dilio! Pasalamat ko sa Ginoo nga naluwas pag yun nila sa Dilio ug nakuha gyud nila sa ilawom ug daga pagali sa ospital. Unya,
Nagpata na siya. Dong. Day, Oo, Dong. Ako ni si Lita. Day Lisa. Oh, Lita di ay. Lita, dili Lisa. Day. Salamat ka, luwas ka, Dong. Salamat. Oh, Day. Pero, ambot og malipay pa baka ka, Day. Ha? Kaya nga naman. Day, nadatugan sa dakong bato akong atubangan, Day. Og naigo ni Junior, maing pagkapisat. Ingon ang doktor nga, madaa pa ko, no? Ha? Kaya nga naunsa man ay na di ay. Tungod kay dakong bato man ang midatog sa ako atubangan. Day, nadatugan sa dakong bato ang ako, maayo kay pagkapisat sa may dapit sa unahan, sa may ulo dapit ba? Unya, ang dapit sa may punuan kay lumoy na kayo, Day. Moy naigo po. Unya, Dong. Makahimo pa ka na. Tumoy pong sa doktor. Mao ba? Aw, abi na ko wa nag-esperansa. Kaya na, unsaon na lang. Ang amo sa magkinamot, ha? Ay, kabala ka, Day. Madaba ni. Madaba lagi ni. Unya nang labay ang mga adlaw ug mga buwan nakagawa sa ospital ang akong bana, gibayaran sa kompanya sa kumbana ang bayranan sa ospital. Unya samtang didto pa siya sa bahay. Dong, Day. unsa man ang imo? Nabalik na sa normal? Mabuhi pa na? Murag mabuhi pa man siguro ni Day. Ha? Oo, Day. Unsa man gusto kang testingan nato? Testingan lang nato. Testingan na to? Sige kuno be aton suwayan kung makahimo ba ta. Basig naong rin ning kamot ana. Tana, atuta sa room. Room. Unsa may paminaw nimo? Kasabaan sa nako, Day, ha? Ngano man? Akong testingan o masuko ba? Ha? Be, sabaan na to, be. Pagkitaw na to sa kuan, be, kay para murag kasabaan ba? Be, sisyon na dia, sisyon. Naunsa? Pakita dia, sisyon. Unsaon man ako? Maka pa, irita sa kong utok ba? Aron masuko siya ko, Be, ako, be, kung unsa na siya, be, aron masuko ni siya. Magunsa ko. Ay, kuha lang, kanang murag kag sigbet, tuwan. Recorded by X Thunder Gaming. Dara, tuwad na ko nga rin. Gino, kadiyot, ha? Ano man ka? Pero tulala man ka diya. Naunsa ka dong? Day, kadiyot, murag, doon na reaction ka may da. Murag gimok, day, Ay, kadiyot, ayun na, be. Hubuon, yung kasporol na ko. Hala, murag may reaction to, Day, dong. beli pagani ko, nakita na ko, murag, bisukol siya, Kubuha, dong. Ayun na, ha? Kubuha na imong brief aron makita kung unsay stand ang imuha. Oh, sige, day, atong pastanon, ubustahan ba? Oh. Day, tanawa, day. Hala ka! Oh, Kasi problema anak niya, uy. Mura man nagdatulingig. uy, ano ni, mura mali, Kalaigdag, uy. Kalaigdag, uy, anak, uy. Hala. Nipis na kang liog-liog. Uy, sa tunga-tunga, padung sa may uda ko kaayo. Mo na di makabarog di ay. Nahak, may ani. Ngano din na siya. Oh, kani bang gumiliog-liog ni natugang yung sak maayo, day. Mura natugang niya, kanin dapit dili, mo ni napisat. Hala, niya Ano siya? unsa. Para, murag, laino ang tanaw na yun, murag, Saon di naman palipad, murag ni takilid pa doon, ris ako ataw. Ay na, anak, uy, di naman makabarog. Mura naman nagtikik ang liog, anak. Kalain, murag kampanang naglabyog-labyog, day. Kalain, saan may nako ron? Bida, awa, ay, paputol ko ni ba? Ipaputol ko ni awa niya! Dong Dilio. Mo na akong problema kay mangisog ang iya pero di ka barog kay nipis na magkagliog-liog. Unsaon ni nako nga murag desperado naman kay akong bana? Niingon naman kay isa nga iyang ipaputol na lang gyud. Unsa man ka mang pasultihon, Lita? Halo, Ate Bray! Hello, Julia! Sa kanan na itong mga kaigsuon
kaigsunan. May Ate Pres. adlaw sa tanan. Sa tanan sa nato mga kaigsunan, labi na gyud sa ato ang mga nasa opisina, kinahanglan nga atong gamiton pag-inom ang said Panyawan Coffee Mix. Kay maunay the best kayo sa ato ang panarbaho, di ta magduka, way kapoy ang atong panarbaho. Unya nindot ang atong lawas kay bitter nga makapabetter. Mauna siya nindot kayo, makalagsik na to, makanindot na to sa ato ang kalawasan. Kung magtrabaho ta, unya mo inom ta og said Panyawan Coffee Mix. The best kay na nga kape. Unya suway na nyo katungwa makasuway, suway inom ang ato ang said Panyawan Coffee Mix. Unya sa mga tao ni former Kapitan John Ano, sa mga tao ni Sir Ricky Aznar, si Ryan Kangki, si Vice Mayor Choy Aznar og sa ato ang Mayor Sabsab Gulya, salamat kay ninyo dinha. Thank you kayo ta lister da, thank you kayo. Og sa tanang mga tao ni Kuya Nick Pipito og Dudong GR Pipito, salamat kay ninyong tanan. At sa pasalamatan ang tanan nga nagmaintain karon og Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, kolesterol, kato taas sugar. Ayog yung sipyata pag inom, kada adlaw gyud. Katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka makaon sa imong pamahaw, inom na daan og usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inig uto ni mo magyapon, usa gyapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule imong imnon una ka makaon sa imong paniudto. Magyapon sa gabi, unay ka makaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan ng usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang natong na problema sa kidney ug UTI, ayaw na magkahadlok or mabalaka anang atong gibati bahin sa kidney ug UTI. Tungod kay doon na makatambal, makaayo, makapaalibyo anang atong gibati bahin sa kidney ug UTI, kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney ug UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon. Kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimut halang si kidney o UTI Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Og sa tanan po nato mga kaigsunan nga migamit sa to ang Said Liniment Oil. Thank you yung tayo ninyong tanan. Kamu ang naghimog number 1 sa to ang Said Liniment Oil nga tinuod mo wag tang sa tupad-nuot pabaol parkit sa kalawasan barkos mates. Katul-katul kuto sa kabataan og ilikay pagyud ta sa linggi sa ato ang Said Liniment Oil nga anhar nato mapalit sa butika, di ba Kuya Gili? Okay, di gigit ko. Di ko mo usap gams. Sige ako nagbalik-balik gams. Kasi piyata sila gams. Sa butika kita makapalit og Said Liniment Oil. At diawag mo pagbalit sa gawas. Sa butika na gid ang tinuod nga haplas nga Said Liniment Oil. Ha? Tinuod ka na mahigala nya dita mo pandangan sa gawas ha. Adto kita sa butika mo palit ito ang original dito. Og dili kali sa Facebook na lang no. Nya bisitahan na to ang page Seed Marketing, nya i-type na to ang Panyawan Herbals. Nya di na to kalimot nga ang ato i-like ang page mahigugso nya makita ni tanan ang mga genuine Seed Marketing products. Nya og ang mga Panyawan products Seed Marketing mapalit na po na to sa Shopee ha. Ato timan ang higala. Shopee nga sa butika murag gini tinod, Shopee sa butika murag gini tinod. Doon na sa gawas binuang na basta ang tinod nga Seed Liniment Oil sa butika na gud. Ug dili Shopee. Thank you kayo mga suki na to. Nya i-greet na to gams sa to nga kay Lagams. Kaya tigamitan gyud ani. Si Juan Florisa Marie sa Mandayupan, Barili, Cebu. Nani mag-work sa SM Mabulogams, Natigimitan kay ni siya. Si Robert Sato, si Katoy Taxi ni siya, taga Amlan, Negros Oriental. Naliron siya sa Kamugaw, Pinamungan. Okay, thank you kayo sa pagsalig dito sa atong bantugan kay Haplas, Said Liniment Oil. Then, Ang Said Celebrity, ha? Bahala mo ito. Pagkandaman na lang daan para iligagas. Diretso mamubo, diretso panabon. Said Celebrity Kojic Beauty Soap. With gluta tayo ng papaya extract para sa inyong beauty care. Labi na sa mga skin care o sa mga skin problems. Ayaw kalimot, ha? Said Celebrity Kojic Beauty Soap. Di ka sa Said Marketing. Thank you. Okay, Ate Pres. Okay, ang sender ato karong adlaw. Mao si Lita. Lita Ate Pres. Lita? Okay. Si Lita Ate Pres. Nya ang problema aning Lita Ate Pres kay kaniyang bana taon nga wa na gyud. Wa na gyud. Kasi wa na gyud. Napislat lang. Napislat na. Aray yung pumunta na Gulyat. Napislat man Ate Pres. Napislat? Okay. Kasi napislat. Kuan ba kanang stronger kaniyang bana sa una Ate Pres. Ayun. Mining site. Miniro man ni siya. Nya katong dito siya sa Miniro, kada hunaw na siyang asawa, bulig na siya kay mubira panggil siya asawa. niya. Karon kay
Na may kausang natumpag ang mina nga ilang ikuha na tipres. Dayon. Nya gahuna-una siya siyang asawa, so no strong iya ha. Sus pag tumpag ka tipres, datugan bitaw ng iya ha tipres. Hello, Datugan. napiapi. Napiapi. Kaya saon nga, gitanaw man niya, so strong nga sa dun. Pilit ta lang. Napiapi. Wa, kanang ang tumoy, ligon kayo, ang diri sa akin ay punuan, maoy, na lata. Wa na yun. Hala. Wa na yun. Maglakaw ko siya, kung strong, murag ka pa na. Kung tabi-tabi, lain kayo. Lain ko kayo, niya mo, niya ba na. Ay, kuhan man gulyat. Paputol ko, no? Nipis ang Putol? liog-liog. Bao gani, nilipis ang liog-liog, mao nang na, Ah, niya to, sa mo na. natugan man, mao lang ipaputol. Ugya lang ikanang masahian. So, ayun lang ang basahi, physical therapy, Ka ba? ipiti na, day. Ika ba ganang hilot-hiluton? Kuhan man lang, di ba? Nalata-lata, gamay na. Di ba mabalik ka sa science, lan ka ng mga bukog sa kanang una nga party sa lawas, parehara man ang mga bukog sa Nyawa mo na ibukog. Naari ni bukog ato abam. Dili na pa ganang dunggan ng ilong, na ganang cartilage, kanang bukog ang humo. Dali, lain mo na Dili. ato abam. Kana, ya Unsa dito kulit ka murag unod ugat. na- unod Dili na pa to? murag ugat na. Gulyat. Napasahi di agman. Unsa to, tipres, ugat. Di ba ugat na? Ug ang iyang, Ugat ako. Ugat, di ba? Uy, bukog, no? di atong bas, ang iyang pangutana, ang iyang pangutana, tipres. Sao na lang. Mauning ako problema kay nang mangisog ang iyaha pero dili ka barog kay nipis na lang kayo liog-liog. Mao Unsaon lagi. man ni nako nga murag di inspirado naman kayo kung ba nami ingon naman lang gani siya nga iya na naling ipaputol. Uy, ayaw, uy. Palihog tambagi ko ninyo unsa may ako Di lagi ka nang agkuan bam. Hilut-hiluto lang bam ba. Kay na piapi man na, murag na na piapi man ang unod ana, murag ka ng ugat. Yan na lang ng imasimason. Ganun bang, kung kuanon ba, aron maulian. Kaya mo balik. Kay pananglitan sa duog ka ng ingon sa ipaputol. Di ba mamatay man ang tao ko putlan ana? Dili ko, no? Dili mamatay gud gili. Ano ipaputol man niya? May nalang na nasa. Kami lugag yapon ra ihi. Di mo usa daw. Ulagi, pero nga nung ipaputol man niya, ayun na lang ipaputol dong. Lita yang asawa. Lita, ayun na, ayun ipaputol. Karon. Karon, kanang ato lagi nga, iya lang kanang tigalig maulian. Usa tawag ka na sa science, Sagel, reproductive organ. So dili na sa makaproduce o ingon ana pananglitan. Una lugar ipakita og doktor diretso. Kana, okay. Unsay Kana, una pa bay puruhan kay ug moingon ka og mag problema siya ana unya sa mo problema sa sabinhi kay reproductive organ. Pero wa man tingali ma-doubt iyang prostate gland kay prostate gland mo man produce. Mo, tingaliwa, no? Di ara man diri sa Yara. dapat sa tumoy, Oo. Pero kanang na ang ipakita og doktor ma'am ug unsa gyud mahimo party ana. Wa pa makamo makadtog doktor. Ipadtog doktor ayaw in taon siya amaami in taon siya magpinutong sa iyahan na ipaputol, no? Unya, Ugi ang ipaputol, bam. Anugon, bam, no? Ikaw, bam. ha? Anugon. Ato tanong kasi lapay ang putol. Udiin pa to, oy. Ato pamitan nga, Ate Pres. Yeah. Kung ari ka diri sa Old Testament, sa Genesis 1, versikulo 28. Og, gipanalanginan sila sa Diyos nga nag-ingon, panganak kamugdaghan ug lukpa ang kalibutan sa inyong mga liwat ug dumalaha ang kalibutan. Kamoy magbuot sa mga isda ug sa mga langgam ug sa tanang ihalas nga mananap. Mao ni linya usahay pres ang basahon sa kanabito na ay makigtugi sa kanang divorce ug sa kanang family planning ug sa kanang abortion. Ang nga naman, Mao ni ito sa linya diha. kung na maglalas ninyo nga ngano magpa-abort man ta nga naa mas Biblia nga ingon ang Ginoo panganak kamugdaghan ug lukpa ang kalibutan sa inyong liwat. Oh, nganong modangop man ta kanon ang abortion kanang ipakumot ang bata nga naa man sa Biblia. Kay pung pang Ginoo kuno nag-ihap na nato udaan. Mabito kuno na eroplano nga mag-crash, na barko nga malunod, na isunog, na nangamatay, na igubat kay giihap na Giihap tadaan. na. Pung karon. Usbo na to ang linya, Mrs. Ha? Aron maligo na imong balitian. Ingon mo sab si Mister. Naadri sa Genesis 1, verse 28. Ug ipanalanginan sila sa Dios nga nag-ingon, panganak amog daghan ug lukpa ang kalibutan sa inyong mga liwat ug dumalaha ang kalibutan. Karon, Karon. ga problema ka sa liog-liog kay nipis na. Adto sa doktor, ikonsulta og unsa
Pagkahuman, sa imong pag-ampo, di ay gisugyot na ako si Dr. Rene Bolioser. Apilag tawag si Santa Rita de Casia, kay siya mao ang patron at tipres sa mga Sa? imposible. Patron Oh, patron of the impossible. Mao ba? Patron sa mga dili na patruna sa mga dili na mahimo o sa mga wa nay mahimo. So apila og ampo sa Santa Rita de Casia, Saint Rafael Archangel ka mananambal man na hinumdum ka sa prayer sa COVID katong orasyo imperata te pres apilon man nagtawag si San Rafael kay mananambal man na siya. Si Santa Rita de Casia ang iyang prayer kay kun dire, Santa Rita labing mapainobsanon pangayua alang kanako gikan kang Ginoong Hesus. Iguman, imong ibuti ang kung sa imong gusto. Kini mao nga prayer, imo ni mabasa diha sa libro nga Straight from the Heart. Pangitaala diha sa mga nangingilingag libro kani nga prayer. Kay ug moingon ka sa unsay ngan ini ang kahimtang karon nga ipaputol na lang kay nipis na ang liog-liog. Dangop na yung pag-ampo. Santa Rita de Casia, si Rafael Archangel, diretso ni Jesus. Kaya sa mga gospel reading, na. karuadlawa, ningon ay, ang Ebanghelyo, gibasa karuadlawa at press sa 11 ron sa Marso. 11, no? oo. Oh. Kadtong opisyal sundalo na ngayong noong Hesus nga patambalan ng iyahang anak ba to, sulugoon ba to? Ingon Ginoong Hesus nga, mga launas hapon, butang na to, uli na, kay maayo na imuhang kuan masakiton. Pag uli niya, gisugat siya mga sakop, Sir, tayo na imong kuan, pasyente. O sa sa alauna, so, mo ba pag ingon ni Ginoong Hesus gahapon, alauna, papaulion ko kay naayon. Oh, wait, tambal. Oh, so why imposible kung madangap na lang tanda Jesus? Kaya ito nga, Jesus saves and Jesus heals. Matod pa ito. Salamat kayo ha, kay, usa to ni mga atipres, uputlon at umatayan asa ilaban. Ay! Pagpulong ta! Manihot to tagaan! Ay! Salamat naman na ganito mamanod! Kuna ko ang paso. Diha.